buhaton ko. Praise God, hallelujah. Ang atong key verse karon mga igsoon ko, atong mga buksan ko, doon ako may balang kasulatan. Praise God. Sa 3 John chapter 2. Ikatulong Juan Kapitulo 1, versikulo 2. Nagaingon ang pulong sa Ginoo mga igsoon ko samtang inyo kong sundan. Hallelujah. Hinigugma, gipanghinaot ko nga magmauswagon unta ikaw sa tanang butang ug magmaayo ka sa panglawas. Maingon nga nasayran ko nga nasayran ko nga magmauswagon ang imong kalag. Dalaygon nagplakpakan ang atong buhi nga Dios mga igsoon ko. Presigan magaampo ta, dalaygon ka Dios walay katapusan Lord. Kami mapasalamaton kaayo Lord God sa kahigayunan na usab Ginoo. Magapatalinghog kami sa Sunday School uban sa imong mga kaanakan indapit sa kasiklan Lord God. Padayon ka magapanalangin, magabless sa matag usa o Dios, buksi ang among hunahuna o kasing-kasing amahan. Hallelujah nga kami magabayan sa imong mga pulong Ginoo. Wala kami lain mahimo kung wala ikaw sa among kinabuhi. Ikaw ang among gisaligan o gilauman Lord God. Hallelujah. Walay sama kanimo, among ibalik ang kadungganag kahimayaan diha kanimo sa imong gamahanang pangalan. In the name of Jesus Christ of Nazareth I pray. Amen. Atong plakpakan pa og daygon atong buhi nga Dios. Hallelujah. Praise God, hallelujah. Ug magadala ko sa topic mga igsoon ko sa atong Sunday School, the 10 biblical principle to prosperity. Hallelujah. Gusto ta ang matag usa kanato mga igsoon ko nga magmalambuon ta. No magmauswagon ta. Praise God. Siguro sa atong pagpangalagad sa Ginoo na ay mga Kristohanon nga wala gihapon nag-uswag. No? Ang katong mga Kristohanon nga wala nag-uswag mga igsoon ko, praise God, dili makapadayon sa pagsimba. No? Ang mga Kristohanon nga wala mag-uswag mga igsoon ko, hallelujah, dili makapadayon, hallelujah, sa ilang pagpangalagad tungod kay walay pag-uswag o walay pagtuon sa pulong sa atong buhi nga Dios. No? Kung ang bata mga igsoon ko dili mo tubo, unano. No? Praise God. So ang bata mga igsoon ko magtubo gina hantod magdako. Naay pamaagi. Praise God. Grabe ang pagsakripisyo mga igsoon ko. Aron lang nga mudako, no? Ipakaon timplahagatas mga igsoon ko kung magkasakit, palitag tambal dili sayon. No, ang pagatiman og bata. Bilar pagidya sa kagabi mga igsoon ko, labi nang magkasakit, bilar. Praise God. So dili sayon mga igsoon ko, hallelujah, ang pag-atiman. No? Labi nag-imong anak. Pero anak sa silingan. murag kuan, murag way gana. Pero imong anak mga igsoon ko, imong naong. Hallelujah, praise God. Bisan pag magbuntag mga igsoon ko, imo nang bilaran tungod kay imo nang anak mga igsoon ko, imong gihigugma, imo nang gimahal mga igsoon ko. Hallelujah, sa pagpangalagad nato sa atong buhi nga Dios, sama usab ni ana. No? Praise God, atimano nato ang atong pagpangalagad. Ang atong mga buhat mga igsoon ko. Praise God, kay kung dili nato ni maatiman mga igsoon ko ang atong pagpangalagad, praise God, mahimo mga igsoon ko nga dili ta motubo. No, dili ta mo uswag mga igsoon ko. Praise God. Unsa may mga babag mga igsoon ko, hallelujah, nga mo aron mo prosper ka. No? Mga babag mga igsoon ko, daghan kaayo yung mga babag. Usa ni ana mga igsoon ko, kung magisgot ag bahandi mga igsoon ko, praise God. No, ang babag mga igsoon ko nganong dili nimo maabot ang pangandoy nimo sa imong kinabuhi. Kwarta. Di ba? Gusto kag kwarta mga igsoon ko. Gusto ka mo eskwela. Kinahanglan kag kwarta. Gusto ka mag-uma, kinahanglan kag kwarta. Gusto ka magtukod og balay, nanginahanglan kag kwarta. Amen. Praise God. Gusto ka magtukod og simbahan, nanginahanglan kag kwarta. Tanan butang mga igsoon ko nga naa diri sa kalibutan mga igsoon ko, naay kwarta. Kinahanglan na kay kwarta. Presket gusto ka mo adto Robinson, kinahanglan na kay kwarta. Gusto kang mukaon, aron mabusog ka, kinahanglan na kay kwarta.
Ingon ana mga igsoon ko ang kalibutan. Mo nay usahay babag kanato mga igsoon ko, hallelujah, nganong dili kita makapadayon, nganong dili kita makatukod ug unsay gusto nato sa kinabuhi tungod kay wala tay kwarta mga igsoon ko. Pero hallelujah, timan ininyo mga igsoon ko sa pagpangalagad sa Ginoo. Hallelujah, bisan walay kwarta mga igsoon ko kay ang Ginoo wala nagpabayad. Ang Ginoo mga igsoon ko wala siya nagbayad og 1 million aron maluwas lang ka makaadto kag langit. Wala gikinahanglan sa Ginoo ang 3 million nimo aron makaadto kag langit. Apan ang gikinahanglan sa Ginoo mga igsoon ko, ang tinud-anay nimo nga paghinulsol ug ang pagduol ngadto kaniya mo na gipangita sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Muna mga igsoon ko, pagka maayo sa atong Ginoo, no? Pagka mahigugmaon sa atong Ginoo. Pero usahay mga igsoon ko, ato rang giusik-usika, no? Usahay ato rang kuan mga igsoon ko, ang gugma sa Ginoo, ang pabor nga gihatag sa Ginoo mga igsoon ko, wala nato gisayangan ra nato mga igsoon ko. Number 1 mga igsoon ko, money is the root of evil. Of all evil mga igsoon ko. No? Mao ginay sinugdanan sa tanan mga igsoon ko kining kwarta. No? Aron ka makasala mga igsoon ko. Wealth is worldliness. No, kanang bahandi mga igsoon ko ikaduha, ang bahandi mao na mga igsoon ko ang kalibutanon. No, kining ray mga bahandi mga sa kalibutan mga igsoon ko. Praise God. Kalibutanon dai ni tanan mga igsoon. Hallelujah, praise God, mga kalibutanon. Kaya nagaingon ang atong gibasa karon mga igsoon ko sa John chapter 1 verse 2, hinigugma gipanghinaot ko nga magmauswagon unta ikaw. No? Kining pagpangalaga nato sa Ginoo mga igsoon ko, hallelujah, nagkinahanglan ta nig mouswag ta. Praise God. Ayaw pagpabilin diha sa imong ingkuranan. Ayaw pagpabilin pagtulog-tulog sa imong balay. Kung gusto ka makakaon. Amen. Praise God, dili na pwede mga igsoon. Samtang napata sa kalibutan. Kung gusto ka, hallelujah, nga mabatsyagan mo ang presensya sa Ginoo, daiga ang Dios. Hallelujah. Ayaw pasagdi mga igsoon ko, hallelujah, nga pikpikon pa ka. Kuhiton pa ka. Praise God. Pasagdi nga ang Dios magapanglihok kanimo samtang imo siyang daygon mga igsoon ko, tungod kay ngano man magapanglihok ang presensya sa atong buhi nga Dios. Kung ikaw magapanglihok usab sa mga pagdaig, mga paghimaya diha kaniya mga igsoon. So ingon ana mga igsoon ko, ang atong kinabuhi, no? Makakaon lang tagbugas mga igsoon ko kung maningkamot ta. Amen. Praise God, kung magdungag ta. So ingon ana usab sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios, kinahanglan atong masabtan. No, kay kung dili nato masabtan, mo ingon kay sa imong kaugalingon nya 30 na mo katuig, 50 na mo katuig or 5 na mo katuig. Wala man gihapon na nabatyag ang presensya sa Ginoo. Ma-question mo na. No? Siguro na sa imo ha. Ang kuan, anong sila nakabatyag man sila, anong sila revival man sila. Anong sila grabe man kay kadasig. Nasa imo ang hinungdan. Wala sa pastor. Hallelujah, wala sa brother and sister mga igsoon ko. Tungod kay ngano man, praise God, ang presensya sa Ginoo magapanglihok siya sumala sa imuha mga igsoon ko. Kung unsay imong mga buhat, kung unsay imong mga pagdaig sa Ginoo mga igsoon ko, hallelujah, kung unsa ka katinud-anay, sincero nga nagdaig sa Ginoo, ang Dios nakakita sa imong kasing-kasing ug siya magabubo sa iyang balaang espiritu mga igsoon. Hallelujah. Praise God. Number 3, poor people is godly. No? Ang kabus sa mga igsoon ko, kining kabus, mo po na hinungdan. Hallelujah, nganong babag kaayo mga igsoon ko. Muadtog simbahan. Tungod kay sa syudad mga igsoon ko, kung wala kay pamasahe, di ka tog simbahan. No, kung kabus ka. So mo nang maningkamot ang mga igsoon ko nga natay ka pamasahe mo atog church, mo atog simbahan. No, maningkamot ta mga igsoon ko, makakaunta aron makaadto tag simbahan aron kusog ta mudaig sa Ginoo. No, mo na atong batasanon mga igsoon ko. Rich men will go to hell. No, ang dato mga igsoon ko lisod pud kaayo. Kung mahimo kang dato. Tungod kay ngano man, ang ulitaong dato ng utana sa Ginoo Lord unsa or man pag-adtog langit. Pero unsay tubag sa Ginoo, ibaligya ta ng kabtangan nimo ug sumunod ka kanako. Aron makakita ka sa langit.
Italikod ako sa kabatanon mga igsoon ko sa Biblia, no? In the book of ning Luke, no? Praise God, italikod lang ko sa kalitaw kay ibaligya daw tanan ng kabtangan niya. Praise God, so, nasa balay, nasa mga kayutaan, ibaligya tanan. Kaya aron musunod siya sa Ginoo, aron makadto siya sa langit. Tungod kay ngano man, ang bahandi mga igsoon ko babag na sa imong pagpangalagad sa Ginoo. No? Mao na mga igsoon ko, kung masubrahan na day ka sa bahandi, busy na ka sa imong trabaho mga igsoon ko, dili na ka kasimba. So muna mga igsoon ko, kinahanglan tama-tama ra gyud mo nang ampo ni Apostol Pablo mga igsoon ko, Lord, ayaw ko padatuwa, ayaw pud ko papobriha. Kay kung mapobre ko, makapangawat ko, kay kung madato pud ko, masig makalimot ako sa imuha. No? Praise God, kinahanglan tama-tama ra mga igsoon ko. Tungod kay ngano man, hallelujah, dili ta pasagdan sa atong buhi nga Dios, kay ang Ginoo mga igsoon ko, siya ang tag-iya sa tanang mga bahandi nining kalibutan na mga igsoon ko. God has pleasure in our prosperity, no? In the book mga igsoon ko, Psalms 27, Salmo 35 verse 37 atong basahon mga igsoon ko. 35 verse 27. Nagaingon siya, pasinggita sila sa kalipay o pagmayaa ang mga nagalaban sa akong matarong katungod. Oo, pasultihi sila sa kanunay. Si Jehovah pagapadakoon nga nagapahimuot sa kauswagon sa iyang mga ulipon. Praise God, hallelujah. Kanunay nato mga igsoon ko, hallelujah, tagaan og pagdaig ang Dios. Kanunay nato tagaan og dakog pagtagad ang pagpangalagad sa Ginoo, tungod kay ngano man diha ta pauswagon sa Ginoo. Nagaingon na yung mga pulong. Kay sa diha nga imo nang ihigala ang Ginoo mga igsoon ko, sa dihang imong tinud-anay imong pagpangalagad diha kaniya mga igsoon. Praise God. Hallelujah, ang Ginoo mga igsoon ko magabubo pud sa mga panalangin nga madagayaon diha kanimo. No? Tungod kay ngano man sa diha malipay ang Dios sa imong kinabuhi mga igsoon ko, bisan mag-uumara ka. Ay ra, dili na ra mag-uuma, di na basta-basta, no? Ang mag-uuma di na basta-basta, magtanom ka grabber, magtanom ka mga plakatahan, magtanom ka mga igsoon sagingan, di na basta-basta. Bisag mag-uuma ka, bisag unsa ba imong trabaho mga igsoon ko, padatuon ka sa Ginoo ni ana. No? Sabay story ni Joseph mga igsoon ko, na ulipon raman siya. Pero unsa may nahitabo kan Joseph, sa diyang naulipon siya nga tigsilhig raman to siya, tighinlo raman to siya CR. Pero unsa may nahitabo sa iya, tungod kay naa ang Dios kauban niya mga igsoon ko, nahimo siyang ikaduha sa hari. Di ba? Kung ingon ana mga igsoon ko, ang imong kinabuhi mga igsoon ko, hallelujah, like Joseph mga igsoon ko, hallelujah, mulambo pud ka. Magmauswagon pud ka mga igsoon. Hallelujah, tong palakpak kag daigo ng atong buhi nga Dios. Dugang verse mga igsoon ko, Philippians chapter 4 verse 19. Kaya itong basahon mga igsoon ko, og ang tanan ninyong kahing kinahanglan igahatag kaninyo sa akong Dios sumala sa iyang mga bahandi sa himaya diha kang Kristo Jesus. No, klaro kay ang pulong sa atong buhi nga Dios. Hallelujah, nga ang tanan natong panginahanglan ihatag niya mga igsoon. Praise God. Mao na ang usahay mga igsoon ko, naara sa atoa ang kulang. Pero ang Dios wala magkulang sa atoa. Ang tinuod mga igsoon ko, nganong wala na problema, nganong wala ka naglambo sa imong kaugalingon mga igsoon ko, wala dili problema ang Dios. Kay wala ka gihatag tagay sa imong mga pagampo. Ang tinuod ay mga igsoon ko, nag-ingon atong gibasa karon, problema sa imuha. Ikaw mo na ay problema sa Dios. Dili ang Dios na ay problema sa imo. Hallelujah, tong palakpakan daigo ng atong buhi nga Dios. Mao na mga igsoon ko, kinanglan atong sabton kaayo ang pulong sa Ginoo. Hallelujah, tungod kay usahay mga igsoon ko masipyata.
Usahay mga igsoon ko, wala ta kabalo sa atong mga kinabuhi, sa atong ugma, sa atong kinabuhi mga igsoon ko, pero ang Dios nakabalo siya sa tanan mga igsoon ko. Hallelujah. Hiyon siya mga igsoon ko, praise God, maga-supply sa tanan nimong mga panginahanglan, no? He shall supply our needs mga igsoon. No, mo supply gid siya unsa imong mga panginahanglan sa matag adlaw. Mao na mga igsoon ko, kinahanglan lang ta, hallelujah, nga atong imayaon ng Dios, atong daygon ng atong Ginoo, mangayo ta mga igsoon ko sa iyang panabang sa matag adlaw mga igsoon ko. Praise God. The 10 biblical principle mga igsoon ko, hallelujah. Ang napulo ka mga biblical mga igsoon ko, hallelujah. Praise God, sa baruganan or prinsipyo, no? Number 1 mga igsoon ko, seek God first. Hallelujah. Kinahanglan mga igsoon ko, praise God, ibutang sa imong prinsipyo. Hallelujah, nga bisan unsay mahitabo sa imong kinabuhi, unaha ang Ginoo. Praise God. Bisan mga igsoon ko, wala kay bugas, musimba gihapon ka. Bisag nagkasakit ka mga igsoon ko, mga lagad lang gihapon ka. Muna gingon mga igsoon ko sa Matthew chapter 6 verse 33. Nagaingon siya, apan maoy unaha ninyo pagpangita ang gingharian ug ang pagkamatarong gikan sa Dios, no? Klaro kayo, ug unya kining tanan mga butang igadugang raka ninyo. Unahon daw nato mga igsoon kung pagpangita ang gingharian sa Dios. Unsa man ang gingharian? Wala na sa kalibutan. Ang gingharian yung gisgutan sa Bible mga igsoon ko, wala na dito sa atong mga pangulo sa kalibutan. Apan ang gingharian mga igsoon ko, hallelujah, naa na sa simbahan, ginaisgutan. Ginawali sa mga pastor, ginawali sa mga Sunday school teacher, mga igsoon ko, ginawali sa atong mga devotional leader, mga igsoon ko, ang gingharian. Ngayon ang Bible nga itong gibasa, unahan niyo pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang pagkamatarong. Sa dihang madunggan nimo ang mapagwali sa gingharian sa Dios, buhata usab ang pagkamatarog. O nagaingon ang Bible mga igsoon ko, iyang ibuboy ang idugang mga igsoon ko, hallelujah, ang mga butang mga igsoon ko, iyang idugang tanan mga butang, hallelujah. Praise God. Klaro kayo ang pulong sa atong buhi nga Dios mga igsoon ko. Ug unya kining tanan mga butang igadugang ra kaninyo. Muna mga igsoon ko, hallelujah, nga nakay kwarta, nakay balay mga igsoon ko, nakay negosyo mga igsoon ko, praise God, hallelujah. Ug unsa pa ni ana mga igsoon ko, hallelujah, naa pa kay gipaabot pag-abot sa imong kamatayon mga igsoon. Nindot kayo mga lagad sa Ginoo, atong palakpak dahi ko ng atong buhi nga Dios. Barugana nato mga igsoon ko, prinsipyo nato diya sa pagpangalagad sa Ginoo mga igsoon ko. Ubi God's word, no? Kinahanglan atong sundon ang pulong sa atong buhi nga Dios, no? Kay kung dili nato masunod mga igsoon ko, praise God, delikado, no? Nagaingon ang Deuteronomy chapter 29 verse 9. Busa pagabantayan ninyo ang mga pulong ni ining nga tugon, no? Pagabantayan ninyo ang pulong ni ining nga tugon ug buhaton ninyo sila aron mouswag kamo sa tanan nga pagabuhaton ninyo. Wow. Kung ato day kunong bantayan, hallelujah, ang tugon, ang mga sugo ni ining pulong sa atong buhi nga Dios mga igsoon ko, nagaingon, hallelujah, ang pulong sa Ginoo, pauswagon ka. Praise God, palambuon ka sa atong buhi nga Dios. Praise God, ang hinungdan di ay nganong dili ta mo uswag mga igsoon ko, kay wala natutuman na ang pulong sa Ginoo. Nagsupak-supak ta sa pulong sa atong buhi nga Dios. Kay kung dili di ta mo supak sa pulong sa Ginoo, pauswagon di ta. Like King David. Sa may mga tao diya nga nagsunod sa kuan sa Ginoo, no? King David, no? Joseph,
No, grabe mga igsoon ko kang mga adunahan. Gipanalanginan sa atong buhi nga Dios tungod kay ngano man. Hallelujah, ilang gisunod mga igsoon ko ang pulong sa atong buhi nga Dios. Atong daygon ang atong Ginoo mga igsoon ko. Praise God. God give us the ability to produce wealth. Mga igsoon ko, atong basahon mga igsoon ko ang ayaw mo na ta. Sorry. Number 3 mga igsoon ko, believe God's promise. No? Kinahanglan mo tuo ta. Hallelujah. Musalig ta mga igsoon ko sa promise sa atong buhi nga Dios. No? Kaya ang Ginoo adunay mga promise niya. No, sa Bible mga igsoon ko, mga 3,000 promise sa Ginoo. No, kung ano mo, grabe ka 3,000 ka promise sa Ginoo, grabe na nga saad ba? No? Sa Biblia. Pero kanang magminyo ta, usa ra gisaad. Moingon ra ka diha nga sa kapitos. Sa kapitos ug sa karuhay. Mag-unong ta. Till death do us part. Murag-muro mas yun kan pastor. Moro na usa ra ka saad. No? Pero wa na gay bugas gani awayo kasi mo asawa oy. Wa na gay sudan yan ni labayon tiyag plato. No? Asa ra man tong saad ay isa ra kay kasaad di mo matiman-an. No? Napay uban mga igsoon nyo, ang mga bana ipangbiag asawa. Ang mga asawa ipangbiag mga bana. No tungod sa kalisod. Praise God, hallelujah. Nakalimot na sa saad. Nga imbes na usara ka saad, nakalimutan pag yun. Pero ang Ginoo mga igsoon ko 3,000 nga iyang mga saad mga igsoon ko, hallelujah, mo na nga dili ta angay mabalaka mga igsoon ko tungod kay ngano man grabe nga saad ang Dios sa atong kinabuhi kung kita magtinuod lamang sa mga pag-alagad o mga pagdaig ngadto kaniya mga igsoon ko. 1 King chapter 8 verse 59. Ato ning basahon mga igsoon ko ang pulong sa Ginoo. Chapter 8 verse 1 King chapter 8 verse 56. Okay, nagaingon siya, bulahan si Jehovah nga nagahatag og pahulay sa iyang katawhan nga Israel sumala sa tanan niyang gisaad. Walay nakawang nga usa ka pulong sa tanan sa iyang maayong saad nga iyang gisaad pinaagi kang Moises nga iyang alagad. So tinuod yun. Gisaaran si Moises nga mutabok dito sa Jordan. Hallelujah, kuhaon niya gikan sa Egypt kay katong panahon na mga igsoon ko naulipon sila. No, sa dihang naulipon sila, ginabunalan sila mga igsoon ko kung magtrabaho sila. No? Gipatrabaho gid sila bisag udtong tutok mga igsoon, grabe ka init, ipatrabaho gid sila, ipadaro gid sila mga igsoon ko. Grabe ka sapir. Hallelujah. Bisan og dili na kaya mga igsoon ko muarsa og unsa may arsahon lang nga bugat, parsahon gyud bunalan kung dili mo arsa. Pugos na lang kag arsa mga igsoon ko. Inana ang kinabuhi sa mga Hudiyo dito sa Egypt mga igsoon ko, mo nang gisugo sa Ginoo nga kuhaa ang iyong mga katawhan. Kuhaa nga ako mga katawhan kay dili ko gusto nga maulipon sila. Mo nang gidala gisugo si Moises mga igsoon ko dalon dito sa yutang saad. Mo na hinungdan, hallelujah, nga gihatag sa Dios, praise God, ang yutang saad ngadto sa mga kaliwatan ni Moises. Tungod kay ngano man, hallelujah, praise God, kung ang Ginoo nay musaad. Pero si Moises, kung imong basahon ang Biblia, wa gyud siya kaabot, nakakita ra siya. Igo ra siya nilantaw mga igsoon ko. Tungod kay ngano man, wala lagi nagkulang ang Ginoo. Ikaw lagi ang nagkulang. Si Moises ang nagkulang, dili ang Ginoo. Gisaaran naman siya nga makaabot siya sa yutang saad. Tanaw si Joshua o si Caleb nga, grabe ka positibo kaayo mga igsoon ko. Hallelujah, nakaabot sila. Ang duha ka tribo ng mga igsoon ko, grabe ka positibo, nakaabot gid sila. Pero si Moises kay hibladon man lagi. Muna pagpangalaga nato, di kinahanglan mag-hiblad. Dili kinahanglan niya madali ra ka masuko mga igsoon ko. Si Moises wa kaabot. Tungod kay ngano man,
naa sa iyang kakulangon mga igsoon ko. Muna sa pagpangalagad nato sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Atong ampingan ang atong pagpangalagad sa Ginoo mga igsoon ko. Hallelujah. Samtang buhi pata, samtang aduna patay gininahawa, samtang mo palakpak pata sa atong mga kamot mo daig pata atong buhaton ang tanan. Kay dili pa ulahi ang tanan mga igsoon ko, naa pata sa oras sa grasya nga gihatag sa atong Ginoo mga igsoon. Kung madungog ninyong balita karon mga igsoon ko, magtanaw kag YouTube mga igsoon ko. Hallelujah. 7.8 linog mga igsoon ko sa duha ka nasod mga igsoon ko, nangahugno ang mga building, no? Di naman ta ko andre, di naman ta ignorante diri dapita. Kaya tan-aw mga YouTube, halos 30,000 ka mga tao na datugan. Karon mga igsoon ko, ang na-recover nila 30,000 na ka mga taong patay. Muna gingon sa Bible nga moabot ang dagkong mga linog, no? Praise God, ang katapusang mga adlaw moabot ang mga dagkong linog. Muna bantayanan nato. Kay ingon lata diri nga asim, tira kay diri kasiklan oy. Kay bukid man lagi. Kung linog diri wa mga di bang kay tamang kuan diri kay pilar mga balay nato nga mga kahoy man. Di man ni mga hugno, kadi man ni mga pila ka andana, di man ni ngonya tag 50 ka andana, pilar isa ra man ni andana. Isa ra ka hagdanan wa na. Abot na si mong balay. Mo mga ison ko kumpiyansa ra kay ta diri. Kung baha po disgutan mga ison ko, wala tanong bahaan diri no. Pero tong gahapon lang mga igsoon ko dito sa Lingayaw, wa na gakit ng mga multicab, no? Ang uban nangadtog lawan-lawan dito nang agi. Pagabot sa lawan-lawan apoy nahugno dito. Di gihapon kaging multicab, bisambay gihapon sila dito. May nang motor kay naagianan niya, paskot-sikot raman, no? Ingon na mga igsoon ko, hallelujah, di nato mamatikdan karon mga igsoon ko kay naarata sa kasiklan. Hallelujah, amo nang Kristohanon, dili ta magpatulog-tulog. Kinang aware ta kanunay mga igsoon ko ang pagpangalagad nimo diha sa Ginoo kinang andam. Praise God, kaya kung dili ta makaandam mga igsoon ko, mao nang hinungdan, hallelujah. Praise God, hallelujah, di mo mamalayan niya magkaluya ka mo na hinungdan. Praise God, sa pagbalik sa atong buhi nga Dios, pakyas ang imong pagpangalagad diha sa Ginoo. Tung daygong pagpalakpakan ang atong buhi nga Dios. Alas 9 pa no. Praise God, padayon ta sa unahan mga igsoon ko. So number 4 mga igsoon ko, be an industrious and man of courage. No, kinahanglan niya kugihan. No, kinahanglan niya isog ka diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Kining pagpangalaga daw nato kinahanglan niya kugihan. No? Kugi. Ito dili to diya kugihan ani mga igsoon ko kining pagpangalagad. Na wala gyud. No, kawang lamang. No? Pero nagaingon itong basahon mga igsoon ko ang Proverbs chapter 6, no? Kapitulo 6, versikulo 6 to 7. Nagaingon siya, umadto ka sa mga ulmigas ug ikaw nga tapulan, palandunga ang iya mga dalan ug magmaalamon. Number 7, nga bisan walay pangulo, kapatas kun punuan, no? Grabe ko no, kita ko no nga tapulan, kita nga tawa. Dapat ay pagkatapulan pod. Kamo mo nga mga kugihan. Atay kinaiya nga tapulan. Amen. Kung muiral na ng tapulan nato nga kinaiya o batasan mga igsoon ko, bisan pag-awayon ka sa imong asawa ipadto ka guma, di gid ka mo adto guma. Bisan pag-awayon ka sa imong asawa nga ipatrabaho ka, di gid ka mo trabaho basta gitapol na ka. No? Natay batasan ni ana. Pero nag-awhag ang pulong sa atong buhi nga Dios. Nga atong himuon og example ang mga amigas. Nga sa diha sa ting-init nagtigom sila og mga pagkaon. Ato nang basihan mga igsoon ko, wala sila'y kapitan, wala sila'y pangulo. Praise God. Mga amigas lamang na sila mga igsoon ko nga kanunay na to ginatamak-tamakan, walay bili. Praise God. Pero dito ta mo kuha sa ilag example. Praise God, mo na kitang tao mga igsoon ko, hallelujah, kung praise God, ang mga amigas nagtigom mangani ng mga pagkaon, how much more kita nga mga anak sa atong buhi nga Dios, espesyal, hallelujah, nga gibuhat sa atong buhi nga Dios, kaya nato ang tanan mga butang. Mo na mga igsoon ko, hallelujah, diha ra gid sa ato ang kulang, no? Praise God. Diha ra sa atong pagpaningkamot. Kung maningkamot lang gid ka mga igsoon ko, hallelujah,
ang Ginoo mga igsoon ko maga-provide sa tanan nimo nga panginahanglan mga igsoon ko. Dugang verse ni ana mga igsoon ko, Joshua chapter 1 verse 8. Nagaingon siya, ayaw pag ibulag kining basahon sa kasuguan sa imong baba, hununoa, magmalandong ka ni ana sa adlaw ug sa gabi, aron mahimatngunan mo sa pagbuhat sumala sa tanan nga gisusulat dinha. Kay nag-ingon sa ingon ni ana, ikaw magmauswagon sa imong panaw ug unya makabot mo ang kauswagan. Wow. Grabe gid no? Kung imo lang bantayan ang pulong sa Ginoo mga igsoon ko, praise God. Kung imo lang tumanon ang pulong sa atong buhi nga Dios, hallelujah. Ang imong kinabuhi mga igsoon ko mahimong magmauswagon. Hallelujah, bisan asa ka mo adto nga trabaho mga igsoon ko, bisan nag-uma ka, hallelujah, bisan nagtanom kag saging, bisan nagtanom kag kamote mga igsoon ko, nagtanom ka bisag unsa nga gulay mga igsoon ko, kung imo nang buhaton mga igsoon ko, hallelujah, praise God, ang pagpahimuot sa atong buhi nga Dios, panalanginan ka sa Ginoo mga igsoon ko, sa madagayaon nga panalangin mga igsoon. Praise God. Nagay na dato anang nagbuhi rag manok nga Bisaya. Amen. No, tanaw kag YouTube. Nagbuhi rag mga manok nga Bisaya na dato na. Kapalit nag mga Ford Rangers. Nakapalit nag mga sakyanan, manok ra nga Bisaya. Sa pagkakita diri nga pwede kita bisan asa pa nato dito dalon sa umang mga manok nga Bisaya, kawatan ra bay bantayan. No? Kugi lang gid ang kulang mga igsoon. Kay kita diri mga igsoon ko makamanok tag Bisaya. Sige ra man tag ihaw. Sige rag ihaw. Gamay ang kisas, ihaw. Pero sa ilaha dito mga igsoon ko dili. Padaghanon nilang mga manok nga Bisaya mga igsoon ko pang baligya. Di kisa may di makortahan ana mga igsoon. Hallelujah. Bisag unsa imong sistema sa imong trabaho mga igsoon ko, kung naa kay goal, hallelujah, pakortahan ka, panalanginan ka sa Ginoo mga igsoon ko. Praise God mo na nga wala nagbase ang imong kinabuhi, ang imong pag-uswag kung naa ka sa bukid ug naa man ka sa syudad. Ang pag-uswag nagikan na sa atong pagpaningkamot mga igsoon ko. Mao na sa atong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Halilo, kung gusto kang magmauswagon sa imong pagpangalagad, kung gusto nimo makita ang gingharian sa Dios nga wala nay katapusan, kung gusto nimo maangkon ang kinabuhing walay katapusan, tinud-ana ang pagpangalagad, ang pagsimba ug paghimaya sa atong buhi nga Dios. Hallelujah, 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 hallelujah. Mao na mga igsoon ko, praise God, nga bisag batan-on man ka, bisag kusgan pa man ka karon, ayaw gig sayangi ang pagpangalagad sa Ginoo mga igsoon ko. Buhatang tanan. No, padayon ta. Number 5, live a holy life. No? Kinahanglan barugan nato. Praise God, nga magkinabuhi ta nga naa sa pagkabalaan. No, atong kay verse ni mga igsoon ko, Salmo chapter 1. Psalms chapter 1 verse 1 to 3, nag-ingon siya, bulahan ang tao nga wala magalakaw sa tambag sa mga daotan. Hallelujah. Praise God. So kibali mga igsoon ko, ang imong mga advices mga igsoon ko naa na sa Ginoo. Praise God. Ni magatindog sa dalan sa mga makasasala, ni mga lingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton. Nagpasahi na ka sa imong pagpangalagad sa Ginoo, nagkinabuhi kang pagkabalaan. Wala na ka nag-uban-uban sa mga palahubog. Wala na ka nag-uban-uban sa mga sugarol. Wala na ka nag-uban-uban mga igsoon ko sa mga killer. No? Mao na mga igsoon ko ang pagkinabuhing pagkabalaan. Nagpasahi na ka sa ilaha. No? Mao na mga igsoon ko nagingon ng Bible, nga atong gibasa karon mga igsoon ko, ni magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton. Kundili anaa sa kasuguan sa Ginoo ang iyang kalipay, ug sa kasuguan siya nagapalandong siya adlaw ug gabi. Grabe mga igsoon ko. Hallelujah. Verse 3, ug siya may sama sa kahoy nga natanom sa daplin sa kasapaan sa tubig nga nagadala sa iyang bunga sa iyang panahon, kansang dahon usab dili malaya, og bisan unsa nga pagabuhaton niya magmauswagon. Pagkanindot sa pulong sa Ginoo day, no?
Kung makabalo lang ka sa pamaagi mga igsoon ko, musuwag ka eh. Musuwag ka. Naging unang pulong sa Ginoo mga igsoon ko. Praise God, kung naglikay ka mga igsoon ko, hallelujah, sa mga daotan. Kaya bibitaw ninyo mga igsoon ko sa tininood lang. Kung makabarkada kag mga palahubog mga igsoon ko, mapalahubog giday ka. Kung makabarkada kag mga sugarol giday pud ka. Unya ra ba mga igsoon ko, akong namatikdan, hallelujah, experience mga igsoon ko, akong nakita ba sa mga kaubanan sa trabaho, bisan unsa kadako sa ilang kwarta mga igsoon ko, wag sila matigom. Tungod kay nga naman naa sa bisyo. Nasa dili mga maayong mga buhat mga igsoon ko. Mao na bisan kita mga Kristohanon mga igsoon ko, bisan unsa kagamay sa atong kwarta mga igsoon ko, hallelujah, pwede nang padakuon sa atong buhi nga Dios mga igsoon ko, hallelujah. Praise God, mo na ipagkanindot ko mga lagad ta sa Ginoo. Hallelujah. Praise God. Dili masayang, hallelujah, ang atong mga hinaguan. Dili masayang atong pagpaningkamo tungod kay ngano man naatay Ginoo mga igsoon ko, wala tay bisyo. Hallelujah. Ang tanan mga igsoon ko atong gihatag sa atong buhi nga Dios. Praise God. Una mga igsoon ko nagaingon atong gibasa karon. Praise God, magmauswagon ka bisan unsa nga ginabuhat niya, magmauswagon. Bisan nagtanom ra ka ganas diha mga igsoon ko, pwede kang mauswag. Amen. Mahal sa mga ganas sa ron syudad mga igsoon ko. Kugi lang gid ang kulang mga igsoon. Di lang kasi katulog. No, kugi ra gyud mga igsoon ko. No, muna ayog basula ang Dios nganong pobre ka. Ayog basuli ang Dios nganong daghan kay problema. Praise God. Naara sa imong kulang mga igsoon ko, kinahanglan mo kayod lang gid ta. Tungod kay ngano man motabang ang atong buhi nga Dios mga igsoon ko. Dugang verse Psalms 24 verse 1 to 4. 1 to 5. (24) 4 to 5 nagaingon siya. Siya nga malinis og mga kamot ug may usa ka putli nga kasing-kasing, siya wala magbayaw sa iyang mga kalag ngadto sa kabakakan ug wala magapanumpa sa malimbungon. Siya magadawat sa panalangin gikan kang sa Ginoo ug pagkamatarong gikan sa Dios sa iyang kaluwasan. No? Mo na mga igsoon ko sa atong pagpangalagad sa Ginoo, kung naglikay na ta sa tanan mga igsoon ko kahugawan niining kalibutana. Hallelujah, timan ininyo mga igsoon ko magadawat tag panalangin nga wala na igong kabutangan mga igsoon ko, panalangin nga dili masukod. Panalangin mga igsoon ko, hallelujah, praise God, nga gikan sa atong buhi nga Dios. Atong daigog palakpakan pa ang atong buhi nga Dios. Kinahanglan ko gihan lang kita. Kinahanglan niya maisugon lang kita mga igsoon ko. Praise God. Diha sa pagpangalagad nato sa atong buhi nga Dios. Muna itong barugan. Muna itong mga prinsipyo mga igsoon ko. Praise God. No, dugang number 6 mga igsoon ko, always give before you receive. No, Luke chapter 6 mga igsoon ko. No, kinahanglan muhatag ta. Before ta mo dawat mga igsoon ko, muhatag sa ta mga igsoon. Tumbasahon ang Lucas kapitulo 6. Sa gingon sa Biblia mga igsoon ko. 56 verse 38. Nagaingon siya, panghatag kamo. Sa gingon sa Biblia mga igsoon, Luke chapter 6 verse 38, panghatag kamo ug kamo paghahatagan. Ang takos nga pinaugdo, dinasok ug tinantan ug magaawas. Grabe no? Muhatag sa kita una mga igsoon ko. Igabutang raon niya diha sa inyong sabakan. Kay ang takos nga inyong igahatag, mausab unya ang takos nga inyong pagadawaton. No? Mo na mga igsoon ko, praise God, paghatag ta, hallelujah, kung unsa atong gihatag, maupo na atong anehon. Iman anato mga igsoon ko, kung muhatag ka, hatagan usab ka. Praise God. Kung makasasala ka, nagpabiling ka sa pagpakasala, nagingon ng Bible, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Apan nang walay sala at tubangan sa Dios, mao ang kinabuhing walay katapusan.
Mao na mga igsoon ko, hallelujah, mga tao karon sa kalibutan, grabing pagpatuyang sa pagpakasala, mga igsoon ko. Wala nila na matikdi, hallelujah. Nagaingon ang pulong sa Ginoo, buhi pa ka apan patay na kang daan. Tungod kingano man tungod sa sala nga imong nabuhat, apan alang ka nato nga mga Kristohano nya nag-alagad sa Ginoo. Hallelujah, buhi ta hangtod sa walay katapusan, mga igsoon. Muna'y pinagkanindot kaayo nga butang, hallelujah, sa pagpangalagad sa Ginoo kay buhi ta, mga igsoon ko. Nagpaabot ta sa kinabuhi nga walay katapusan. Atong daigog palakpakan ng atong buhi nga Dios. Hallelujah, praise God. Number 7, be faithful tithes giver. No? Nga atong barugan, mga igsoon ko, diha sa pagpangalagad sa Ginoo aron mulambo ta, kinahanglan mo hatag ta sa tithes ano piring. Ayog tuwa na, mga igsoon ko, nga dili ka panalanginan kundi ka mo hatag og kapulog halad. Praise God. Kung imo lang na ibutang sa imong prinsipyo, mga igsoon ko, hallelujah, panalanginan ka sa atong buhi nga Dios. No, Malakias chapter 3. No, atong basahon ang pulong sa Ginoo kay ron makaingon unya, mga igsoon ko, ang atong magtatanaw sa telebisyon sa live streaming nga nagbakakta. Amen. Nagaingon ang pulong sa Ginoo, mga igsoon ko, in Malakias chapter 3 verse 10. Dadaan ninyo ang tibuok nga ikapulo, no, ngadto sa balay nga tipiganan aron niya adunay kalan-on diha sa akong balay. Diri, mga igsoon ko, dalon ninyo ang tibuok nga ikapulo diri sa balay sa Ginoo, dili sa dalan. No, nagingon na nagawag ang pulong sa Ginoo diri. Kay naay mga nagwawali, mga igsoon ko, hallelujah, nga diha pala pang suroy-suroy diha sa kalye, mga igsoon ko, para sa kuan sa Ginoo. Pero yung ang pulong sa Ginoo, mga igsoon ko, dalan ninyo ang tibok nga ikapulo ngadto sa balay nga tipiganan aron nga adunay kalan-on diha, no, nagingon diha sa akong balay, og pinaagi niini sulayin ninyo ako aron nga nagaingon ang Ginoo sa mga panon, kun dili buksan ko kaninyo ang mga tambuanan sa langit og bubuan ko kamo sa panalangin sa pagkaagi nga wala nay unyay dapit nga igong kabutangan sa pagadawat niini. Grabe. No, kung imo lang gisulayan ang Ginoo, mga igsoon ko, matingala kang grabe nga panalangin niya sa imong kinabuhi. Kung mga apply kag trabaho, mga igsoon ko, dali ra ka madawat. Amen, tinuod na. Praise God, sa ako lang gitrabahoan karon, mga igsoon ko. Hallelujah, grasya sa Ginoo, mga igsoon ko, nag-apply ko, adto ko galas 10. Gi-interview dayon ko. Nya ipaduty gay ko galauna, huldi na. Wala na NBI. Wala na ingon kuha pag NBI police clearance. Kuha pag wala na eh. Dong duty na kakaron launa do kay nya huldi na dayon ka. Huldi gihapon ka. Kana, grabe nga kanindot kayo. Iko para ko nag-apply ko tong niagi, mga igsoon ko nga. 2 ka bulan pa di sir kasulod. Pero kung mga apply ka, mga igsoon ko, nga naay paborgikan sa Ginoo, hallelujah, pajutihon dayon ka. Ingon na kamaayo ang Ginoo, mga igsoon ko. Kung makakuha kag paborgikan kaniya, mga igsoon ko, atong daygon ang palakpakan ng atong buhi nga Dios. Dugang verse, mga igsoon ko, Hebrews chapter 7 verse 8. Kinagayon siya, Dinhi ang ikapulo ginadawat sa mga tao nga may kamatayon. Apan didto ginadawat kini ni adtong usa nga gipang himatud-an nya buhi sa dayon. No? Ang ikapulo day gihapon, mga igsoon ko, gidawat ni, mga igsoon ko, diri sa simbahan. No? Praise God. Pero dito sa langit ginadawat usab sa Ginoo. Wala lang day, mga igsoon ko, naghatag ka sa imong kapulo, mga igsoon ko, hallelujah, nga ang simbahan ray nakabalo. Nagingon na itong gibasa karon, pati ang Ginoo nga nasa langit, mga igsoon ko, nagtanaw sa imong record. Gidawat usab ningin to sa langit, mga igsoon. Mao na, mga igsoon ko, kung imong basahon ng Malakias 3 sa 8, mga igsoon ko, nakapangawat ang tao. Mao na, kung dili ka mohatag og kapulo, nakapangawat ka atubangan sa Dios, dili sa tao. Amen?
Hallelujah. Ang tanan mo hatag kapulo mo sing ito, praise the Lord. Praise God. Salamat sa Ginoo mga igsoon ko, plakpakan ang atong buhi nga Dios. Hallelujah. Timan anato, hallelujah, kung dili ta mo hatag ikapulo, wala ta nakapangawat sa tao, apan nakapangawat ta sa Dios mga igsoon ko. Mao nang muhatag ta sa ikapulo mga igsoon ko, kay ang Dios ang atong kalaban kung dili ta muhatag sa ikapulo mga igsoon, kay iya na sa atong buhi nga Dios. Ano makaingon man kag iya, brad? Timan ay mga igsoon ko naginhawa pa ka. Timan ay ang kalibutan, ang Dios mo nagbuhat niini. No, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Kung imong basahon ang Genesis mga igsoon ko, siya nagbuhat sa tanan. Siya nagbuhat sa mga langgam, siya nagbuhat sa mga kahoy, siya nagbuhat sa yuta nga tabunok mga igsoon ko. Siya imong gipatukuran og balay, siya nagbuhat yung mga igsoon ko. Yuta. Nya nganong di ka mohatag ikapulo? 10%. Pero timan mga igsoon ko sa dihang naghatag ikapulo. Hallelujah, nagingon ang Bible, bubuan ka sa madagayaon niya panalangin, wala na igong ikabutangan mga igsoon. O nang ayaw sayangi ang panahon paghatag ikapulo, ayaw ingon niya, malugi ko. Ayaw ingon na mga igsoon ko negatibo. Praise God. Paghatag ikapulo, nga naman, ang Dios maghatag magabubo kanimo sa madagayaon nga panalangin niya, wala na igong kabutangan. Matthew chapter 23 verse 23. Dugang verses mga igsoon ko sa tithes and offering. Nagaingon siya, alaot kamo nga mga eskriba o mga parasiyo nga mga maot, kay nagahatag kamog ikapulo sa yerbabuina og sa anis og sa kumino, apan wala ninyo buhata ang labi pang hinungdanon nga butang sa kasuguan nga mao ang hustisya ug kaluoy ug pagtuo. Kini mga butanga kinahanglan gayod unta nga inyong pagabuhaton sa walay pagbiya sa uban. No? Praise God, ang paghatag sa ikapulo mga igsoon ko, hallelujah, kinahanglan uban na nato mga igsoon ko, hallelujah, sa maayong gawi, sa maayong pamatasan mga igsoon ko. Kay aron dili kita maalaot mga igsoon ko. Kay naay naghatag og ikapulo og halad mga igsoon ko nga sakit sa ilang buot. Hallelujah. Naay naghatag, nagpledges mga igsoon ko, hallelujah, nga sakit sa ilang kasing-kasing. Praise God. Kinahanglan ko maghatag ka kinasing-kasing. No? Ihatag ang kinasing-kasing mga igsoon ko nga paghatag sa atong buhi nga Dios tungod kingano man malipay ang Dios mga igsoon ko bisan unsa kagamay sa imong gihatag basta kinasing-kasing, hallelujah, dako nagbalor atubangan sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Bisan unsa nimo ka makasasala mga igsoon ko basta kinasing-kasing imong pagduol diri sa palpito, kinasing-kasing imong pagluhod dawato na sa Dios mga igsoon ko. Hallelujah. Tungod kingano man kinasing-kasing ang imong pagduol, kinasing-kasing imong pagpangayog pasaylo atubangan sa atong buhi nga Dios. Atong daigog palakpakan ng Ginoo mga igsoon ko. Hallelujah, hallelujah. Praise God. Dugang mga igsoon ko. Praise God. Mga igsoon ko, hapit na matapos. Ask God according to His will. No? Kinahanglan mangutana ta kung unsay kabubuton sa atong buhi nga Dios. Praise God, dili ta magbuot-buot. Kaya usahay ang tao mga igsoon ko magbuot-buot sa iyang panaw sa kinabuhi. No? Kinahanglan dili ta magbuot-buot mga igsoon ko. Matthew chapter 7 verse 11 unsay gisulti sa pulong sa atong buhi nga Dios. Alas 9:22. Oh, napatay pila ka minuto mga igsoon ko, 8 minutos. Verse 11. 7 verse 11 nagaingon siya, busa kun kamo bisan unsang inyong pagkadautan, mahibaluman gani muhatag og mga maayo mga gasa
ngadto sa inyong mga anak unsa pa ka gayud kalabaw pa sa inyong amahan nga naa sa langit nga mo hatag og mga maayong butang ngadto sa mga nagapangayo kaniya. No? Praise God. Hallelujah. Nagaingon ang pulong sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Praise God nga ang Dios muhatag yun sa atong mga gikinahanglan. Sa matag adlaw mga igsoon ko. Praise God, ingon na ka kamaayo ang atong buhi nga Dios mga igsoon ko. Atong daigong pagpalakpakan ang atong buhi nga Dios. Ang Dios mga igsoon ko mo'y magbuot mga igsoon ko sa atong kinabuhi. Kung unsa mga igsoon ko ang atong pagadawaton tungod king ano man. Namang gayo say gipangayo nato sa Ginoo nga wala nato nadawatan. Lord, mangayo kog sakyanan. Ang problema wala kay parkingan. Ang problema di ka kabalo mo drive. Mabangga ka, mapriso pa ka. No? Naatay gipangayo sa Ginoo mga igsoon ko pero sayop. Nangayo ka sa Ginoo pero naapay kulang sa imuha. Mo na mga igsoon ko, nagaingon ang pulong sa Ginoo, unaha lang sa ang gingharian sa langit ug ang pagkamatarong ug ang tanan mga butang igadugang radiha kanimo mga igsoon ko. Atong daigog palakpakan ang atong buhi nga Dios. Hallelujah, hallelujah. Number 9, believe and expect God's answer. No, Mark chapter 11 verse 24. Kaya pitamahuman mga igsoon ko. Busa sultihan ko kamo nga bisan unsang inyong pangayoon pinaagi sa pagampo. No, nagingon ang pulong sa Ginoo, sultian ko kamo bisan unsang inyong pangayoon pinaagi sa pagampo. Kinahanglan mo ampo pa ta. Naay mga Kristohano nya di pa kabalo mo ampo. Kusog pa mo reklamo nga dili ihatag iyang pangayoon pero di day kabalo mo ampo. Hallelujah. Praise God, kinahanglan kabalo ta mo ampo mga igsoon ko. Nagaingon na yung mga pulong busa sultihan yu kamo nga bisan unsang inyong pangayoon pinaagi sa pagampo tuohi nga inyo kini nga madawat og kamo makadawat ni ini. Itong palakpak ag daigo na nga itong buhi nga Dios. Hallelujah. Kusog ang pagpalakpak mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. No, tuuhan nato nga atong madawat ang atong giampo. Dili kay pagduha-duha mga igsoon ko. Uban sa imong pagpaningkamot mga igsoon ko. Uban sa imong hallelujah. Kung sa may panginabuhi na nimo mga igsoon ko paningkamuti. Uban po sa mga pagampo nimo. Madawat nimo ang imong pangandoy sa kinabuhi mga igsoon ko. Tungod kay ngano man kauban nimo ang Dios. Hallelujah. Sa imong mga pangandoy sa kinabuhi. Hallelujah. Number 11 mga igsoon ko. Praise. Number 10, last mga igsoon ko, give thanks and everything you have. No? Kanunay ka magapasalamat sa Ginoo kung unsa may naa kanimo mga igsoon ko. No? Atong basahon ang 1 Thessalonians chapter 5 verse 18. Pagpasalamaton kamo sa tanan higayon kay kini mao ang pagbuot sa Dios diha kang Kristo Jesus alang kaninyo. Praise God. Hallelujah. Mao na mga igsoon ko kung unsa may moabot sa tong kinabuhi, mga problema, mga kawaladon man, mga balatian man, mga panalangin man. Hallelujah. Kanunay ta magahatag og pagpasalamat sa Ginoo kay mao nay kabubuton sa Ginoo mga igsoon ko. Hallelujah. Pero nagaingon na yung mga pulong. Hallelujah. Bisan unsa kadako mga igsoon ko. Hallelujah. Sa mga pagsulay sa kinabuhi, sa mga trial sa kinabuhi mga igsoon ko. Praise God. Adunay gihapoy ganti ang Dios. Adunay balos ang Dios ni anang tanan mga butang nga mga igsoon ko. Busa mga igsoon ko. Ayog sayangi ang panahon. Ayog sayangi ang gihatag nga chance sa Ginoo sa imong kinabuhi. No? Gusto kang magmalambuon. Hallelujah. Gusto kang muuswag mga igsoon ko. Kuhaan ang mga babag. Pagbuhat og positibo mga igsoon ko. Buhata ang kabubuton sa atong buhi nga Dios. Sulay ang Ginoo mga igsoon. Sulay lang. Ayaw pagduha-duha, ayaw pag negatibo mga igsoon ko. Nagauhag ang pulong sa Ginoo, sulay ang Dios karon. Gikan karon pag uli nimo,
Sulay ang Dios magapanglihok sa imong kinabuhi. Hallelujah. Before nato maangkon ang tanan mga butang, unaha sa ang Ginoo mga igsoon ko, baguha sa ang imong kaugalingon, duol sa Ginoo mga igsoon ko. Hallelujah. Pangayo sa pasaylo sa atong buhi nga Dios, alagari sa siya, daiga sa siya mga igsoon ko. Hallelujah. Tagbawa ang imong kinabuhi sa mga pagdaig, mga pagampo, mga pagpangiupo diha sa Ginoo. Hallelujah. Magapanindog tanan ni mga taknaa mga igsoon ko. Hallelujah. Dira kutob ang pulong sa atong buhi nga Dios, nang hinaot ko mga igsoon ko. Hallelujah. Nga dili makawang ang mga pagtulunan sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Nasayod ko mga igsoon ko nga maguswagon patang tanan. Hallelujah. Dili lang sa mga material lang mga butang, kung dili pati mga igsoon ko sa pulong sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Atong gisgutan karon pag-uswag sa kinabuhi mga igsoon ko. The 10 biblical principle to prosperity mga igsoon ko. Hallelujah. Praise God. Kinahanglan ang usa ka Kristohanon mo uswag ka. Hallelujah. Ayaw pagpabiling nag-ingkod lamang ka diha. Ayaw pagpabilin mga igsoon ko. Hallelujah. Nga unsa may sitwasyon nimo karon. Hallelujah. Padayon sa unahan mga igsoon ko. Imbitari ang presensya sa Dios. Kung wala pa nimo nabatsyagan ang Espiritu sa Ginoo. Hallelujah. Praise God. Paninguhaa. Tinguhaa mga igsoon ko. Buhata kung unsa ang maayo mga igsoon ko. Hallelujah. Praise God. Kaya ang Dios mulihok siya kung ikaw mulihok usab. Timanin niyo mga igsoon ko. Nara sa ato ana. Nara sa atong diskarte mga igsoon ko. Hallelujah. Gusto ka magapanglihok ang Ginoo, masulbad sa imong problema. Hallelujah. Daiga siya. Gusto ka maayo ka sa imong balatian, daiga siya. Ay sige likram mo. Praise God. Gusto ka makalingkawas sa mga problema, sa mga kalisod, daiga ang Ginoo. Pangayog pakitabang niya, duuli ang Ginoo. Kayang gisaan niya mga igsoon ko. Hallelujah. Praise God. Ang gisaad sa atong buhi nga Dios, bisan unsa kadako, bisan unsa kadako mga igsoon sa imong gipas-an nya problema. Hallelujah. Ang Ginoo kaya niyang pagaanon ang tanan mga igsoon ko. Kung moduo lamang ka diha kaniya mga igsoon ko. Tung daigog palakpakan ang atong buhi nga Dios. Hallelujah. Hallelujah. Porta magtapos mga igsoon ko, mag-aawit ta ni mga taknaa mga igsoon. Hallelujah. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay, maghatag